Mabungahong kabuntagon mga igsoon, mag-live na ta. Pasensya na ni aging mga adlaw ay grabihang bisihag yun mga igsoon. No? Gahapon, yes, naka-live ko gahapon pero mubura dito pag preach na ako, pag-share na ako gahapon kay diya may ministerial fellowship meeting diri sa church giheld igsoon mo na nga busy kayo din. Yesterday, the other day pag yun, no? Tung usang adlaw igsoon busy kay napaygi gimiglakaw sa mga asawa na igipalit kay para sa ipakaon sa mga lagad sa Ginoo yesterday. So busy jud igsoon, no? Mao na nga pasensya na kay nga wala ta ka live niya. Gusto nun ta ko mag-live last night, no? Actually gusto na ko i-live last night katong pag-preach na ko during funeral service kay gi-invite man ko unya. Kuan sa di sa kaabot ang wifi dito, no? Sa naay wifi dito pero dili siya di kaabot ba, no? So mao na nga nagkuha lang og video gabi nya ganina buntag akong gi-post, no? So busy kay igsoon pero sagdi lang kay busy para sa kay mayaan sa Ginoo. Wala man ta na busy kay unsa atong gibuhat, no? Nga walay hinungdan apan na busy tungod kay imantala iyang pulong para sa buluhaton sa Ginoo. Hi Pastor Mayong udto diha nimo, nakaapas na pud ko sa live, no? Sige ra kog huwat sa imong mga live kay ganahan ko maminaw sa pulong sa Ginoo. Salamat kayo nga ikaw iyang gigamit sa pagwali. More blessing to your family, Pastor. God bless from Lawit, Gingoog City. From Jocelyn Lockers. Thank you, Sister. Himaya sa Ginoo, no? Wala man gyud tuwa ning tanan, no? So ang tanang himaya ug dungog sa Ginoo ra gyud. I'm just his instrument unya. Ganahan lang jud ko mo share sa pulong sa Ginoo. Dili ko matagbaw, dili ko mapulan igsoon kay mao man sad ni kabubuton sa Ginoo. Praise God. So anyway, our topic for this morning is about a grateful heart, about having a grateful heart, about Thanksgiving kay wala lang ba ning abot ra pud sa kong hunahuna mga igsoon, and I believe mao sad ni gusto sa Ginoo. Daghan kayog mga ming approach na ko miduol, nagpa-counsel, nagpatambag, nagpaampo ng about bitaw sa ilang situation nga lisod kayo gubot ana. Pero na-realize na ko eventually nga ila baka kung gipasalamatan ang Ginoo bisan sa karon nga lisod kay ilang sitwasyon. Na-realize lang po nako ba nga nakapamalandong ko after sila nagpre-request nako, after sila nangayo og tambag, nangayo og counsel, nakauna-una ra po ko igso nakapamalandong ko nga sa ilang nahitabo karon nga sakit kaayo, labihang sakita. Ila ba kapud gipasalamatan ang Ginoo sa ilang kahimtang karon? Ana man na. Kay ang tinuod maom gini realidad igsoon kamatuoran kanang word nga pasalamat. Sayon ra kay na kung daghang kang kwarta. Dali ra kay na kung ang palibot nimo maayo ang panghitabo. No? Sayon ra kay na kung wa kay problema. Ang pagpasalamat pirting dali ara kung nakas kadagaya. Amen. When all is well. It's so easy to be grateful to God. Amen? But how about in times of distress, in times of troubles, in times of kanang grabe na kalawom sa pain, sa kasakit igsoon niya, wa na kay maduulan tao, imo bang gipasalamatan ang Ginoo sa imuhang kasakit? Amen? Mao na atong topic karon igsoon, no? Because there are so many times nga ang mga Christian, mga Kristohanon, makalimot sa pagpasalamat sa panahon nga dili angay pasalamatan ang Ginoo. Ngano man, kay nakafocus man siya sa mga sitwasyon nga lisod sakit, no? That is why some of us kay makalimot nga angay di ay gihapon pasalamatan ang Ginoo bisan sakit na kayo. Mao na gipangita sa Ginoo igsoon. God is longing, nag-desire siya, naghandom ang Ginoo nato igsoon nga bisan ang atong sitwasyon grabing lisura, grabing paita, ato bagihapon siyang gipasalamatan taliwala or kauban sa pait natong sitwasyon. As what I have said igsoon, it's so easy to become grateful to God igsoon kung ang atong sitwasyon igsoon hayahay, naibugas, naisudaan, walay problema, all is well, ang nagpalibot nato igsoon. But how about kung wa nakakahibawag unsa imong buhaton? Gipasalamatan ba nimo ang Ginoo sa imong kahimtang nga naglibog ka? Sometimes makakalimot ana pero importante na igsoon.
ngutana mo kung ano, mao natong isgutan karon. But before that, akong i-shout out ang tanang mga subscribers ani nga page. Thank you kay sa inyong effort sa mga followers. So actually, ning reach na ta this morning sa 187,000 followers of Mabungahong Kristohanon. Nya salamat kay sa mga followers nga nag-invite sa inyong friends to follow our page. And nakasad tayo gi-block gapon kay naampoy mga bashers nga bisag unsaon bitaw nimo share nga mauna di jud maminaw kay sakto gyud sila. Ikaw gi ipakasayop niya imong dawaton nga pero once muhatag ka og verse nga pinasikad pud kanang bitawng yes biblical ba, biblical truth, once mo respond kadi jud paminawon kay sila jud sakto mao na nga ana mo gud igsuon to prevent na lang og gubot. Mayong i-block so akong i-block sa so kay samo kayo no di man taganahan og kagubot god kalinaw. Maka-bless ning open ta no, respeto lang ta ug mao ang iyahang pagtuo mao pod imuha ana ra gud no. Kita bitaw ko og kanang shared post ganina ni Father Siano kanang trending pod ron nga ingon siya nga dili daw siya anang sukit-sukit, dili siya ganahan anang magsigi og murag lantugi bitaw nga aron pamatud-an lang ang iyaha kunong nga kita kuno itinukod ni Kristo laki pod siya no. Laki siya di siya ganahan gana. So kuyo po ni siya nga pare siya tinuod why once mulikay mangudag na igsoon dili na manggug kinahanglan ako na nigibalik-balik igsoon dili magmatter ang debate pamatud-an nato nga sakto ta ang atong binuhatan nga makita si Kristo enough na nga atong pamatud-an ang mga nakakita nato nga sakto ta kay what if sige tag-ingon nga kita may sakto kita may tinukod ni Kristo pero atong binuhatan hilad hiwi madamay pa ng ubang buutan nga kauban nimo kabantay mo mas maayo nang respetuhan na ita. At the end of the day, tagsarabi itaw po ta og pangatubang sa Ginoo. Amen. So, mo ni mga igsoon nga. Again, shout out sa tanang mga viewers, avid listeners and viewers ani nga page. Thank you. Shout out sa tanang mga OFW, mga SIMA, naka-permanent resident, mga seafarer, tanan nga mga naa sa ahensya sa gobyerno. Ako lang ning paspason igsoon kay alas GS Kapina unya mo kuha pa ko sa anak igsoon, no? Shout out nako ang tanang mga piniriso diha no. Tanang mga inmates sa lain-lain nga prisuhan madagko og magagmay, mga jail officer, mga military diha no nga daghan tag mga followers, mga viewers, mga military igsoon, then Armed Forces of the Philippines no, Philippine Air Force, Philippine Coast Guard, Philippine Marine, BFP, Bureau of Fire Protection, and tanang mga security guard diha, shout out. And of course, tanang kapulisan, Luzon, Visayas, and Mindanao, Campus, Menia, Cebu, Tagbilaran City, Barracks, no? Ako lang ning i-generalize, daghan kay kog mga kailang kapulisan, shout out ninyong tanan. Mga amigo na kong abogado nga nag-follow ani, daghan. Mayor na mo diri, Mayor Engineer Eugene Ibarra, among bias diri. Mayor nga suod po nako kaning tanan diri igsunduol ta sa mga LGUs, sa mga kuan kay di man gud ta manghilabot og relihiyon. No, daghan kog mga amigo diri dagkong tao igsoon mga devoted Catholics pero respetado tangano man ning respeto man sad kanila. Respect begets respect ra man gud na. Usa kay di ta respetuhon kay kita may manghilabot man sad ta, no? Mao na and then tanan shout out nako tanang mga naa sa gobyerno nagtrabaho sa mga on duty this time ganing dalikyat para makakita sa atong live. Salamat sa higayon. Pareha ni okay, watching from Singapore, one of our subscriber Annalisa, God bless sister. And no, so tanan nga nagtan-aw karon Luzon, Visayas and Mindanao, again mabungahong adlaw. And of course ako ding shout out ang tanang mga kaigsuonan ako sa Alpha Kaparo around the world, no, different countries, different chapter and different council. Isaac, okay, Isaac, and then Bohol Skip Throne in Cebu. Tanan mga brad na ako, amigo na ako, mga JS, mga vice JS, mga nagsigig message na ako, nagpatambag ng mga brad na ako. Okay? Brad na ako sa bahay ni Kuya. Shout out ta diha. Brad Aris, Brad Rains. Okay? And let's pray. Okay, let's welcome the presence of the Lord kay sugdan na nato atong pamahaw igsoon kay medyo late ta. Amen. So, let's pray. Father in heaven, we come into your presence, Lord, with a humble heart. Thank you so much for another blessed opportunity despite of our busy days, despite of our responsibilities, Lord, but still you encourage us. Gidasig minimo nga mamalandong sa imong pulong this morning. But before we proceed, Lord God, first and foremost, search our hearts. Susiha sa una mong kasing-kasing, Ginoo. Kay nasayod kami kaning pulong nimo, kaning mensahe nimo balaan kini kaayo, Ginoo. So Lord God, limpyuhi sa miuna, Ginoo. Kung na may mga butang sa mong kasing-kasing, wala mi makabantay, wala day kanalipay, pasaylo mi, Ginoo.
We admit it because sometimes because of our imperfection makasa mi Ginoo. Nay mga panahon nga magtuo mi eksakto mi apan sayop day mi. So Lord God, pasaylo ami, imo aming takos mamati, mamalandong sa imong pulong. Tagayo sab kami kasing-kasing nga madinawaton, mapainubsanon unya labaw tanan willing mo sunod sa imong pulong. Kay diha gid sa pagsunod na ang milagro. It's not enough to listen to your word. It's not enough, Lord God. Dili igo nga mamati lamang mi. Unya among ipalapos sa pikas dunggan. Mahinungdanon nga mosunod usab mi kay diha sa pagsunod, diha sad ang panalangin, ang milagro mahitabo. And Lord God, tagay mi kaalam nga langit nun kay nasayod kami bisag unsa namo ka maalamon ining kalibutan. Layo ra kay mis kaalam nimo, dili na mo matugkad ang imong mensahe, ang imong pulong gamit sa amuang tawhanon lamang nga kaalam. So this morning we need heavenly wisdom. We need the guidance of the Holy Spirit. Holy Spirit, you welcome ka namo. We invite your presence sa among pagabuhaton karon, and Lord God, ikaw lamang ang gipataas. This time wala jud mi nagpataas og pundok, relihiyon, simbahan. Ngalan lamang ni Kristo Jesus, the name above all names, the King of Kings and Lord of Lords, mao lamang among gipataas. And Lord God, I pray panalanginitan ng viewers karon. Sa nasang dapita nga sulok nining kalibutan, kutob sa makakita, makadungog ani nga live. Imong ipabati, imong gahom, imong presensya, ang lihok sa Espiritu Santo, Lord God, tuguti nga mas sinati namo Ginoo. Ang nabiling panahon, Amahan, among itugyan kanimo. Holy Spirit, this is your moment. This is our prayer in the mighty name of Jesus Christ, our personal Lord and Savior. Amen. Praise God. So, we have 104 viewers this time. Hallelujah. So, let's start igsoon. A very simple verse that I guess some of us or all of us are so familiar with this verse. Actually, this is one of my favorite verse igsoon. Sa tibuok Biblia igsoon. Usa ni sa akong paborito kayo nga bersikulo. Praise God. So, mao ni ang gisulat ni Apostle Paul ngadto sa taga Thessalonica. And by the way, before we start, shout out one of our subscriber, Annalisa. Shout out sa Brad na ko ni Jobs Berao More. Longlib brother from Liloan, Cebu. Longlib sa Brad. I-regard ko sa JS na to diha. Or basin ikaw may JS da, no? Ipataas na itong Ginoo. Okay? So, again, igsoon. Anyway, before we proceed, I just want to encourage everyone, to remind everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section. And don't forget to type at followers, at highlights, at everyone para makabantay sila nga nag-live na ta. Amen. So, let's start according to Saint Paul in the book of Thessalonians chapter 5 verse 18. 1 Thessalonians chapter 5 verse 18. Okay? Matod pa ni Pablo ngadto sa taga Thessalonica nga mga magtotoo. Sa 1 Thessalonica 5:17, very short verse and familiar verse. Nagingon diri, pagpasalamat kamo bisag unsay modangat kaninyo. Kini mao ang kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. Again, akong balikon. 1 Thessalonica 5:18, pagpasalamat kamo bisag unsay mudangat kaninyo. Kay kini mao ang kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. Ang Dios magapanalangin sa iyang balang pulong. So, nining taknaas kabuntagon mga igsoon, klaro kayo atong nadungog kung unsa ka mahinungdanon ning pagpasalamat. Amen. Gidasig ta ni Pablo igsoon nga wala tay laktawan, wala tay pilion nga season sa atong kinabuhi. Gidasig ta ni Pablo this morning igsoon, gipainumduman ta nga wala tay pilion nga pangitabo sa atong kinabuhi. Kasakit, kalipay, way bugas, naay bugas, grabe nga problema or way problema, kalisod ug kayahay, kagutom, kabusog igsoon. Pasalamatan nato ang Ginoo. Amen. Kay nag-ingon diri siya igsoon sa iyang gisulat ngadto sa Thessalonica igsoon, taga Thessalonica nga mamagtotoo. Pagpasalamat kamo sa tanang panahon. Pagpasalamat kamo bisan unsay dangatan ninyo. Maybe because Apostle Paul observed, nakabantay siya nga naay daghang mga Kristohanon, naay daghang mga magtotoo ni Kristo, mga followers ni Jesus nga naa sa Thessalonica, nga sa panahon nga naa sila sa kalisod, sa panahon nga naa sila sa mga dagkong problema, nalimot sila sa pagpasalamat sa Ginoo. Kundili nagsige na lang hinon sila seek og solusyon. Sometimes tingani ta igsoon, sa panahon nga dako kay ang atong problema galibog tag unsay angay natong buhaton, instead nga atong pasalamatan ang Ginoo kauban sa atong dakong problema, no? Nalimot ang pagpasalamat kay busy ta pagpangita og solusyon sa atong problema. Nagsige tag focus unsao man niha
Unsa man niya nga mao man unsa lisura ay unsa angay buhaton no nagsiktag advice sa mga tao nga parihara nato mga kasala. Kalimutan nga dapat pasalamatan nato ang Ginoo. Ingon si Pablo igsoon sa ngadto sa Tesalonica sa iya sa mga igsuon niya sa pagtuo, mga Kristohanon ug sama sad nato igsuon nga ning tuo ni Kristo. Gi-remind ta this morning ni Apostle Paul nga wala tay palabyon nga season sa atong kinabuhi. Bisag unsay atong dangatan daw pasalamatan nato ang Ginoo. Bisa naatas kasakit igsuon. Kay ako ni siyang gi-topic. Why? Because there are so many followers nato diri. Nagsige og pre-request nako. Nagsige og patambag no. Then akong na-realize eventually sama sa akong gi-share gina sa introduction nga yes akong gi-pray giampo but na-realize nako eventually nga ila baka pong gipasalamatan ang Ginoo bisang sakit ang ilang sitwasyon karon no. Kay si Pablo ning ingon igsuon nga magpasalamat yuta sa Ginoo. Pero igsoon, ang tinuod maone. Ang pagpasalamat sa yun, radyo kay na. Sa yun, ra kay nang magpasalamat. Praise God, thank you Lord. Kung naakas, kadagaya. Kung naa ka igsoon sa hayahay. Kung naa kay bugas, na kay sudan, igsoon, na kay ikabayad sa imong utang, ikabayad sa bills, igsoon. Sa iyon ra kayong pagpasalamat when all is well. Sa iyon ra kay pagpasalamat igsoon kung wa kay problema, kung wa ka sa pagsulay, kung wa ka sa unos. Sa iyon ra kay pagpasalamat igsoon kung buutan ka imong mga anak, kung wa nagpabadlong imong bana, imong asawa, imong ginikanan. Sa iyon ra kay pagpasalamat kung kamong tibuok panimalay nang alagad sa Ginoo nagdungan mog simba. Sa iyon ra kayo. No? Laktod nga pagkasulti igsoon kung ang mga pangitabo sa atong kinabuhi. Kung ang mga pangitabo sa atong palibot igsoon, maayo, sa iyon ra pag-ingon, God is good. Pero sa panahon igsoon nga lisod kaayo, sa panahon nga wala na kay kaduulan, wala na kay masangpit, sa panahon igsoon nga nadlibog ka, na stress ka sa mga problema, sa panahon igsoon nga wala na kay mahimo sa imong bana, sa imong asawa, sa imong mga anak, sa panahon igsoon nga imo nang gihimo ang tanan, but still, why ayo ang resulta? Nagpasalamat ba ka sa Ginoo? Igsoon, nakapasalamat ba ka sa Ginoo sadyang na-disappoint ka? Or ning-ingon ka, Lord ngano? Lord nganong gitugot maninimo nga nangalagad man ko nimo? Or ning-ingon ba ka, Lord salamat, na-disappoint ko sa resulta, pero nakay katuyuan, or ingana ba imong response? Igsoon, ning-ingon si Pablo, in everything give thanks, whatever happen. Give thanks in all circumstances. Baliko na ko. 1 Tesalonica 5:18, pagpasalamat ka mo, bisag unsay mo dangat, bisag unsa. Bisag unsay mo dangat, ayaw pilia. Ako na ning gibalik igsuon, sa iyon ra kasagaran, anara nimo gawas ang thank you Lord. Sa panahon nga naa kay angayng pasalamatan. Sa panahon nga positibo ang panghitabo nimo. But how about igsuon? Kung wa na kay kapadulngan, kay imong kapadulngan igsuon na pa kay utang. How about gitraidor ka? Ningingon na ba ka sa Ginoo nga, Lord salamat, gitraidor ko sa akong best friend. Lord salamat, giunay ko og traidor sa akong igsuon. Lord, salamat kay ning tabang ko niya apan gitraidor gyapon ko niya Ginoo. Nakasuway ba tagpasalamat ana igsoon? Nagpasalamat ba ta sa Ginoo nga dako kay taog bayronon? Nagpasalamat ba ta sa Ginoo igsoon sa panahon nga sakit na kay Lord, salamat aning kasakit? Kung wala pa igsoon, now is the time nga usbon nimo ang imuhang reaction toward sa negative situation nga mahitabo na to. Igsoon ngano man nga kinahanglan tang magpasalamat kay nganuman unsay ko Andre sumpay sa gingon ni Pablo kay kini mao ang kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. So dili day kabubuton sa Ginoo igsoon nga kung natas problema, kung natas sa grabing kasakit, magsigi kag pangutana sa Ginoo, magsigi kag ingon, Lord nganong nahitabo man ni, Lord nganong imo maning gitugot Ginoo, karon nangalagad na ko nimo, mingbiya na ko sa makadaot nga bisyo, ningbiya na ko sa mga kasalbahisan Ginoo, ming sunod na ko nimo Ginoo, pero ngano man ni, wa kay katungod mangutana sa Ginoo, kay siya Ginoo, siya perpekto, kita masipyat lang. Mao ni timan ni igsoon, kung ang sitwasyon di na nimo masabtan, ayaw lang jog bugsa og sabot, maglibog ka, ma-stress ka, hantod ma-depress ka. Amen, kung dili pasalamati ang Ginoo. Pasalamati ang Ginoo, daiga ang Ginoo, praise God igsoon. Amen, taliwala sa sitwasyon nga wala ka kasabot, pasalamati ang Ginoo. Amen, kay mauna ang sugo sa balaang kasulatan, dili ka bubuton sa Ginoo. Ngato siyang questionon, kinsa rata, tao rata nga dili perpekto.
Naabay katungod ang binuhat nga questionon ang iyang magbubuhat. Naabay katungod ang clay igsoon. Okay? Nga iyang questionon ang gitawag og magkukulon ang potters. No, wala igsoon kundili submit na lang ta. Dapat magpasalamat ta. Amen. Kay mao lang ni timan ni igsoon. Kung makasugat ba ka or naa ka karon sitwasyon nga sakit kayo, wa ang Ginoo na sayop ana. No? Walay gitugot ang Ginoo sa atong kinabuhi nga bisag tan-aw nato sakita man ni Ginoo no. Wa say gitugot nga tsamba. Tanang nahitabo sa atong kinabuhi igsoon bisag sakit pa na kaayo para nimo, gitugot na sa Ginoo. Remember, pwede na mahitabo pero nganong gitugot man na sa Ginoo. Siya ray nakaibaw unsa iyang rason. And we don't have any right to question our Creator. Kita creation only. And He is our Creator. Wala tay katungod. Kinsa raman ta igsoon. Kinsa man ta nga muingon nga mo, Lord nga no man gusto unta ko Lord, di ba? Ang ubang mga Kristohanon, ubang mga tao, tudluan pa nilang Ginoo. Lord, ingani yung tanong, nganong tudluan man natong Ginoo? Mas bright pa nitas Ginoo. Igsoon, bisan pagbaliktaron natong tibuok kalibutan, di gyud na mapakyas ang Ginoo. So, gidasig ta karon ning kabuntagon. All we have to do, bisan sakit na kayo, bisag naa ka sa sitwasyon nga makadepress, pasalamati ang Ginoo. Amen. Pasalamati ang Ginoo. Mao ni timan Igsoon, wala masayop ang Ginoo nga gitugot ka diha. Sige ka mga tanahawa, maluya na lang inong kas pagpangalagad sa Ginoo. Nganong kinahanglan man Igsoon nga magpasalamat gyud ta. Aside mga Igsoon nga mao na ang kabubuton sa Dios. Mao na ikabubuton sa Ginoo nga magpasalamat ta, maom guni Igsoon. Kanang magpasalamat ka bisan sakit na kayo, it's an act of faith. Amen. Ako balikon. Kanang magpasalamat kay Igsoon bisag dako kay imong problema. Wa kay kwarta, wala kay magkuot Igsoon. Di paningla na ka sa imong utang. No? Pero wa pa ka kay bawog asa ka og ibayad. Grabe kadako sa imong problema nga tubang kay naay na bulyasor unsa man dia Igsoon. Nya walay hint nga masulbad, wala kay kaduulan Igsoon. Wala kay kasiran, wala na ka kay bawog unsa imong buhaton Igsoon, but still gidasig sa Ginoo nga pasalamati ko. Pasalamati ko anak. Ngano man na Igsoon. Ngano man kinahanglan man ta magpasalamat sa Ginoo bisag naglibog na ka. Nganong kinahanglan man nga magpasalamat ta sa Ginoo bisag gikuso-kuso na kag maayo sa unos. Bisag naa ka sa dakong problema, bisag ipit na kay ka, nganong magpasalamat man jud ka sa Ginoo, ngano man. Tungod kay ang pagpasalamat Igsoon, it's an act of faith. O sa pastor, it's an act of faith. Buhat ni lihok ni sa pagtuo. Ngano man. Kay example, kaganta mo example. Dako kay kag utang. Naningil na nimo ang imong giutangan. Kay gamiton pud niya ang kwarta nga imong ibayad. O karon naglibog na kag unsay angay nimong buhaton. No? Naglibog na kay ngano man. Wala naman po kay tao nga duulan nga utangan kay mao man toy kaduulan nimo. Nga gipaningil na ka. Ug galibog ka, but still you choose to be grateful. You choose to be thankful. Imong giingnan si Lord, Lord, salamat. Salamat Ginoo nga wala pa ko ikabayad Ginoo. Salamat Ginoo nga gipaningil na intahon ko Ginoo. Apa nakahibaw ko nga anak ko nimo. Ana Igsoon, once magpasalamat ka bisag wala pa kay nakit-ang hint, wala pa kay nakit-ang solusyon, it means nga imong gitugutan ang Ginoo nga mosulbad sa imong problema. It's an act of faith. Ang pagpasalamat sa Ginoo bisag wala pa kay nakitang solusyon, mas nisalig ka sa saad sa Ginoo. Ning salig ka sa gingon sa balaang kasulatan nga dili kaniya pasagdan, dili kabiyan. Ming salig ka sa Salmo 23:1 nga si Jehova to magbalantay, walay magkulang ka na, walay magkulang ka na to, anang utang na to, ang Ginoo na bahala. Kabantay ka. Sa diyang nagpasalamat ka Igsoon, it's an act of faith. Sa diyang nagpasalamat ka, imong gihagit ang Ginoo. Wow! Kuyawa ni akong anak, oy. Bisag wa pa'y solusyon. Wala pa'y hint. Wala sa'y kaduulan, pero gipasalamatan ko niya. Ang gusto rin ipaabot sa akong anak nga ako'y mulihok. Ako'y mong lihok sa iyang problema. Ako'y mong sulbad. Amen. Mauna Igsoon. Amen. It's an act of faith. Once we say, thank you Lord, bisan sakit na kayo, meaning, imong gitagaan o higayon ang Ginoo.
nga mulihok sa imong problema. Meaning, mas ning tuo ka sa kadako sa Ginoo nga imong gilagaran kaysa kadako sa imong problema. Maong nagpasalamat ka. Bisag unsa ng mga higanti nga imong giatubang ron, igsuon. But still, you choose to be thankful. You choose to be grateful. Lord, salamat na ako sa dakong problema, pero mas nisalig ka sa Ginoo. Ang pagpasalamat, mga igsuon, taliwala sa dagkong problema. Ang but pasabot na igsoon, mas nisalig ka sa saad sa Ginoo kaysa imong problema. Mas ningsalig ka, mas ninglaom ka sa kadako sa atong Ginoo kaysa dako sa imong giatubang nga problema. Amen. And dapat yun igsoon, sa diyang nagpasalamat ka taliwala sa dako kayong problema. Still nagpasalamat ka sa Ginoo. Still you worship, still we worship God. Still nag-awit ka, Lord, salamat Ginoo. Na ako ning dako kayong problema, salamat Ginoo. Once kamao ka mo pasalamat, taliwala sa dakong problema, ang pulong nga pagpasalamat igsuon, imong gitagaag oportunidad ang Ginoo nga mulihok sa imong sitwasyon. The moment we say thank God, bisan way angay pasalamatan kay sakit kayo imong pangitabo, o sa rebo pasabot ana igsoon, imong gi-invite si Lord nga mosulbad sa imong problema. And you believe that no matter what happened, and you believe that no matter how big or great the storm nga imong nasinati karon, amen, mas dako ang imong Ginoo nga gialagaran. Mao na nga nagpasalamat ka. Kay kabalo ka, igsoon. Mao ni igsoon, kabalo ka. Ngang pangitabo nimo karon, mas nituo ka nga kontrolado sa Ginoo tanan. Amen. Mao nang you choose to be thankful instead nga mo complain. Instead nga mo reklamo ta, magbagulbul ta, Lord, instead nga atong questionon si Lord, mas gipili nimo ang magpasalamat sa Ginoo. Meaning, mingsalig ka. Ngang pangitabo sa imong kinabuhi karon, kontrolado sa Ginoo. Anak ko kas Ginoo. Ug mas nisalig ka nga si Lord kabalo sa iyang gibuhat. Gitugot na sa Ginoo, anak ka sa Ginoo, pero iya man ang gitugot na siya buhaton, ikson. Mao na nga niingon si Pablo, pasalamati siya sa tanang higayon, sa tanang panahon, no? Because the moment nga ato nang gihimo nga magpasalamat ta sa Ginoo, instead nga mo complain, instead nga mo question ni Lord nga, Lord, why you allow this? I am a Christian, dasig ko, alagad ko nimo, pero nganong gitugot nimo, no? Kung imuhan ang inganaon igsoon, meaning kuwang kag pagtuo. Pero sa dihang imong pasalamatan ang Ginoo, bisag naglibog na ka, imong pasalamatan ang Ginoo bisag sakit kayo, imong gipasalamatan ang Ginoo igsoon bisan dako na ka imong problema, buot pasabot na igsoon, ning salig ka nga nahitabo nimo kontrolado sa Ginoo. Ug sa kaadlaw sulbaro na sa Ginoo. Pila ka minuto, pila ka oras, sulbaro na sa Ginoo. Mingsalig ka igsoon. Nga ang Ginoo mas dako pa sa imong giatubang nga problema karon. Misalig ka igsoon. Nga way malisod sa Ginoo. And aside from that, mga igsoon, siya dang imong gipasalamatan ang Ginoo bisag wa nakakaibaw unsaon nimo imong pamilya. Say na siya nga imong gi-invite si Lord nga mo intervene sa imong problema. Say na siya igsuon nga ang imuhang problema para nimo igsuon nga say na siya igsuon nga imong gitagag oportunidad si Lord nga mulihok sa imong problema. Maunang kinahanglan magpasalamat ta. Because after we say thank God igsuon na ay breakthrough nga mahitabo. Kadaghan na nahitabo na ko igsuon. Sa panahon nga na ay times nga naami utang niya, hapit na bayro nun niya, wala pa may kabayad sa kong asawa, magpasalamat lang mi, then pila ra ka minuto na nang kwarta. Daghan, di na ako kaihap sa dagang higayon nga naitabo na namo igsoon. There's power in thanksgiving. Di ba ako na ning gibalik nga topic? Di ba? Katong 2 ka isda og 5 ka tinapay. Di ba? Kinumdum mo ato? Nga nakapakaon og more than 5,000. Nga man to? Pinagiras pagpasalamat. Di ba? Ningon si Jesus, asa man, unsa may dayo diha? Magtutudlo, di ay das bata, 2 ka isda, 5 ka tinapay. Ambi na, 2 ka isda, 5 ka tinapay. So si Kristo miyahat sa langit ug nagpasalamat sa Dios. Maura. Sa diyang nagpasalamat siya, bang! Ning sanay, ning daghan mga igsoon ang pagkaon. Napay sobra pila ka bukag. No? Literal nga napay sobra pila ka bukag.
Nakapakaon og more than 5,000 igsoon. Disagikan, 2 ka isda raw, 5 ka tinapay. Nganong nahitabo, pinagiras magpasalamat. So, indeed, there's power in thanksgiving. That is why Apostle Paul encouraged us this morning. Pasalamati ang Ginoo. Bisag naglibog na kadiya, pasalamati ang Ginoo. Amen. Kay usa na siya ka act of faith igsoon nga mas nituo ka sa Ginoo. No. Sa dihang imong pasalamatan ang Ginoo taliwala sa imong dako nga problema. But pasabot imong gi-welcome ang iyang milagro. Pag ingon ni Jesus, salamat. Igora nagpasalamat, miyat sa langit og nagpasalamat. Pagpasalamat niya, iya na dayong gi-welcome ang milagro sa Dios. Amen. Tanawa. So sa nahitabo, mingdaghan ang isda. 2 raw dato niya, 5 ka tinapay. 2 ka isda, 5 ka tinapay. 7 ra tanan. Pero nganong giunsa man to, nga nakakaon man ang more than 5,000. Wow! Wapay labot ang mga bata, igsoon. Literal nga milagro ang nahitabo. Nga naman, tungod kay nagpasalamat si Jesus. Gipakita ni Jesus igsoon nga ang pagpasalamat na gahom. Ang pagpasalamat na milagro. Ang pagpasalamat igsoon, meaning atong invite ang miracle working God to move in our situation. Naglisod ka financial breakthrough. Naglisod ka kay mauni. Wa na ka kay baw unsaon mo imong pamilya kay gubot kayo. Pero kung moingon ka, Lord, salamat nga kung pamilya gubot kayo kay baw jud ka, Lord. Lord, wala ko mo complain. Lord, wala ko ming question nimo nga ingani akong kaminyoon. Lord, wala ko mi question nimo nga ingani akong struggle ron. Kay baw kung kay balo ka sa gibuhat nimo. Kay perpekto man ka, Lord. Taliwala nining unos, Lord, nga nasinati nako. Salamat, Ginoo. Once imong pasalamatan ang Ginoo igsoon bisan di siya ang iyang pasalamatan. It means nga imong gi-welcome ang iyang milagro. Amen. Imong gi-welcome after ka magpasalamat ni Lord. Imong gitugutan siya nga ikaw na pod, Lord, lihok. No? Again, as what I have said, igsoon, ang pagpasalamat is an act of faith. Lihok sa pagtuo nga wa pa kay nakita pero nagpasalamat ka, naguna ka ba? Salamat, Lord, na ako ikabayad. Pero wa pagod. Pero tungod kay nakay pagtuo, nagpasalamat ka, nay nahitabo. Tinga ka, nay nanuktok. Ayo, gihikap magos Ginoo nga muhatag ko nimo. Pastor, pwede ko mangayo sa imong GCash. Gilid ko sa Holy Spirit nga ihatag ni. Kadaghan ako nga na di na maihap igsoon. Yes, naminaw jud ning Ginoo. Pastor, na ba kay bank account? Di ba? Kadaghan di na maihap. Ngano man kung kamao ta magpasalamat sa Ginoo. Bisan naglibog na ka, nabuhat na nimong tanan nimong pamaagi pero way nahitabo, but still imong gipasalamatan ni Lord, thank you. Amen. Salamat, Ginoo, nga bisag sakit na kaayo. Palangga gyapon ko nimo. Lord, thank you nga imo ning gitugot. Sa dihang kamao ka magpasalamat bisan sakit kaayo imong gibati. Meaning imong gitugutan ang our miracle working God to move. Okay? To display His miracle in your situation. Maghatag og breakthrough, maunay nahitabo na ko igsoon kadaghan. Mauna nga ingon si Pablo, sa tanang panghitabo, bisag unsay dangatan ninyo, pasalamati ang Ginoo. Wala tay pilion igsoon nga sitwasyon. Ako ning balikon sa akong introduction ganina. Kasagaran magpasalamat lang ta kung naatas kadagaya. Kung natas kaharuhay, kayay, way problema, sayon ra kayo. But how about sa panahon nga nag-struggle ka, sa panahon nga nakulbaan na ka, sa panahon igsoon nga perti lang ipita nimo, sa panahon igsoon nga naglimbog na ka, wa na kay mahimo igsoon. Imo bang gipasalamatan ang Ginoo na? Kung wala pa igsoon, kung ang imong nagdaghan na complain or pangutana, Lord, nganong imo maning gitugot? Lord, ngano? Lord, ngano? Lord, diba sige man ko permitting, aktibo man ko sa church, but why you allow this to happen in my family? Lord, nga no man nga ingani nga nawadaan magtrabaho akong bana. Lord, nga no akong asawa ingani man. Lord, nga no man giilisan man ko. Lord, puro negatibo. Ayaw question na si Lord. Again, balikan ta mo. Nga nung watay katungod mo question ni Lord, kay si Lord perfecto. Si Lord perfecto. O kita nga mga binuhat way katungod mangutana sa tong magbubuhat. Perfecto siya, ug di siya masipyat, ug wa siya mapakyas nganong naa ka sa imong sitwasyon karon. According to Saint Paul, all we have to do, still, pasalamatan na itong Ginoo. Ang pagpasalamat is an act of faith, and then, ang pagpasalamat, ikson, it means nga itong gi-welcome si Lord sa atong sitwasyon.
Ang pagpasalamat igsoon, it means nga mas nituo ta sa kadako sa atong Ginoo, nga mas dako pa siya kaysa atong problemang dako. Ang pagpasalamat igsoon, it means nga atong gitagad oportunidad si Lord nga magmilagro sa atong sitwasyon. Ang pagpasalamat, it means nga mas mituo ta sa saad sa Ginoo kaysa atong sitwasyon karon. Amen. Ang pagpasalamat igsoon, it means mingtuo ta nga kontrolado sa Ginoo ang matag panghitabo sa atong kinabuhi. Mao na igsoon nga magpasalamat ta. Amen. Timan-in igsoon, kuan man ko no mag 13 years naman ko karong this coming January, 13 years na ko sa ministry being a pastor, and then there are so many times nga nagsigi kog pasalamat sa Ginoo nya wa pay may tabo, pasalamat ko Lord, wa pa man, but Lord salamat lang gyapon Ginoo, salamat. So wa ko kay baw igsoon nga the more ko nagpasalamat sa Ginoo, ning lihok dayon Ginoo into a mysterious way. Ning lihok ang Ginoo sa pamaagi nga hinay bitaw kay wa siya nato ba nakita. Pero ang tinuod ning lihok siya. Ma-surprise na lang ka, inigmatan mo, what? Lord, tinuod ni? Ang luha sa kasakit mahimong luha sa kalipay nga naman kung di ka moundang pagpasalamat sa Ginoo. No? Kung di ka moundang magdaig sa Ginoo, mag-awit. Singing praise and worship song to God is an act of thanksgiving also. No? Nagpasalamat ka, no? Bisag sakit kayo mong sitwasyon, kanta, lagyapong ka. Di ba? Bisag ang imong sitwasyon, birting sakit ang sing, lagyapong ka. Kay buti-buti mo, Panginoon. Bisag di maayo ang imong palibot. Bisan di maayo ang pangitabo sa imong marriage. Bisan di maayo ang pangitabo sa imong pamilya. Bisan di maayo ang imong relasyon sa imong igsoon kay mao ni na conflict. But still you sing, kay buti-buti mo, Panginoon. It means nagpasalamat lang gyapon ka. Remember igsoon, iniguman sa pagpasalamat na ay mahitabo, na ay milagro. Tanawang nahitabo ni Paul ug ni Silas. Sa panahon nga napriso sila, ako ning balikon, sa panahon nga napriso si Pablo ug si Silas mga John sa sala nga wala nila gihimo. Bunog kay ilang mga naong igsuon, gikadinahan siya igsuon. Didto pa sila gibutang sa pinakasuok nga dapit sa bilangguan. Kul gikulata sila igsuon, si Pablo ug si Silas igsuon. But instead nga mo complain sila, mangutana sa Ginoo nga Lord, nganong gitugot man nimo Ginoo nga nagwali ra tami sa maayong balita, pero nganong gidakop man me. Wa man tami sa Ginoo, wala nila gi-question si Lord. But instead, sa hapit na tunga-tungang gabi nagdaig sila, nag-awit sila sa Ginoo. That's an act of thanksgiving. And after we worship God, they sing praises to God, igsoon, ning linog. Nay milagro, nay tabo, nay breakthrough. Nangatangtang mga kardina, mga talikala, nga bugto, igsoon. Even ang patukaranan sa bilangguan na uyog. After the worship God, the saying praises to God. As what I have said, igsoon, singing praise and worship to the King of Kings and Lord of Lords in the midst of the storms that we are in right now, it means that nagpasalamat as Ginoo. Amen? There's power in thanksgiving. Mao na igsoon nga pasalamati ang Ginoo igsoon. Ako igsoon, wala ko kay bawo sa inyong sitwasyon karon. Pero ang akong ikadasig ninyo, kung na may nagtanaw karon nga naamo sa naay some areas sa inyong kinabuhi sitwasyon nga ug imo siyang hunaon maglibog na lang ka. Ayaw na lagunaw naa kay malibog jud ka. Din ayaw pud tugkara kay ang kaalam sa Ginoo dili matugkad nato. Di ba ingon ang pulong sa Ginoo, wisdom in this world is foolishness to God. Ang minungdanon pasalamati lang Ginoo. Unsa man ang nahitabo nimo igsoon? Unsa man ang season nimo karon? Naba ka sa season of planting pa karon, wala pa kay harvest, or naba ka sa season of tears nga sige pa kaghila karon kay wa pay kalipay timan-in na igsoon. Yes, karon ra na nagsige hilak, pero akong balikan mo igsoon sa gingon ni David, those who plant with tears will reap a shout of joy. Sunod hilak na nas kalipay igsoon. Amen. So this time igsoon kung galibog ka, pasalamati ang Ginoo. Kung naa ka sa sitwasyon nga naa kay problema, tan-aw nimo way hand og dugay na nimo giantos pila ka years na, pasalamati ang Ginoo. Amen. The moment we give thanks to God, even though we are in the storms right now, even though we don't really understand what happens in our lives right now, no, grabbing troubles, distress, we are in distress, gubot kayo, but still we choose to be grateful, we choose to give thanks to God. Igsoon kung imo nang buhaton, meaning imong gi-invite si Lord sa imong sitwasyon, meaning imong gi-invite ang milagroso nga kamot niya nga mulihok sa imong sitwasyon karon. Kung imong gipili nga magpasalamat sa Ginoo igsoon, kung imong gipili nga magsayo-sayaw magdaig taliwala sa unos, it means mingtuo ka nga ang tanan mulurang ra kay kontrolado sa Ginoo ang tanan.
It means ning tuo ka nga dili ka pasagdan sa Ginoo. Mas ning tuo ka sa iyang pulong kaysa imong kahimtang. Ngano man kay nagpasalamat man ka bisag dili siya angay pasalamatan kay sakit kayo. Kung atong balikan si Silas o si Paul, di gud sila angay magpasalamat ato. Di sila angay magdaig sa Ginoo kay bunuog kay sila. Gikulata sila igsoon. Dapat gali sayo sila matug, no? Kay ang normally kita tao atong physical body, once atong physical body bunog, atong physical body igsoon kana bitong na stress ta tungod kay basta nabunog ta igsoon. Naay mga nahitabo nga sakit sa atong naay pain sa atong physical. Usually matuog tag sayo. Pero igsoon wala matuog si Pablo ug si Silas. Hapit na tunga-tungang gabi nagdaig hinon sila. Nag-awit sa Ginoo, meaning ilang gipasalamatan ang Ginoo sa ilang samad, ilang gipasalamatan ang Ginoo sa ilang bunog, ilang gipasalamatan ang Ginoo bisag gi-frame up sila, gipasanginlan sa sala nga wala lagi himo, gipriso sila. Ilang gipasalamatan ang Ginoo sa taliwala sa kasakit mga igsoon. Pag human sila nagpasalamat sa Ginoo, minglinog. The presence of the Lord, igsoon, maunay ilahanan, maunay, sambingay man eh. It meaning mga igsoon, naog ang presensya sa Ginoo. Na ay milagro nga nahitabo, igsoon. Nga naman, kay mas gipili nila ang magpasalamat, magdaig sa Ginoo. Amen? So, maunay igsoon, gi-remind ta this morning. As what I have said, wala man ko kabalo sa inyong sitwasyon karon. Pero si Lord, familiar ninyo. Every details of your lives, ikson sa tanang nagtanaw karon, si Lord nakaibaw. Si Lord kaibalo sa inyong sitwasyon, nga naay mga conflict, naay mga negatibo nga sitwasyon. But hey, this morning, remind ta sa word ni Lord. Through Apostle Paul, give thanks to the Lord. Amen? Pasalamati si Lord. Huwag ako mambalikan kung imong pasalamatan ang Ginoo karon. Karon, ora mismo, sa pangitabo sa imong kinabuhi, bisag dili siya ang pasalamatan kay sakit. No? Pasalamati ang Ginoo sa mga unanswered prayer. Sometimes sayon ra, yes, thank God, answered prayer. Thank God, answered prayer. Salamat gitubag. Pero how about unanswered prayer? Still, ningingon ba ka, Lord, salamat sa mga unanswered prayer. Kung wala pa igsoon din pasalamati karon ang Ginoo. Again, balikan mo, once imong pasalamatan ang Ginoo sa panahon sa unos. Once imong pasalamatan ang Ginoo sa panahon nga naa ka sa tumang kasakit, naka sa tumang kawaladon, wa nagakibaw unsa imong buhaton, but pasabot igsoon. Imo siyang gi-invite, imo siyang gi-welcome sa imong sitwasyon. Kabalo na ba ta atong Dios milagroso. Ug once atong i-welcome ang milagroso nga Dios sa atong nagkagubot nga sitwasyon, masulbad gyud na. Once atong gi-welcome ang Ginoo sa atong problema, automatic na gyud na solusyon. That is why this morning I encourage everyone who are watching this time, ikinabuhi ang pagpasalamat igsoon. Ayaw pangutana sa Ginoo watay katungod. Perpekto ang Dios nga nagtugot sa kahimtang nimo karon. No, ayaw Lord ngano man ni Ginoo, di ba? Ning wali pagali ko tong niaging adlaw Ginoo. Lord, mao pa ni naunsa ba ning pagkabutang? Lord, di ba nag-evangelism pa mi gahapon ngano man ni Ginoo? Ayaw pagngano. Ayaw question na si Lord and never complain, never ask God because God is so perfect. And wala siya itugot nga sayop siya. Tanang gitugot sa Ginoo. Sakto gina para niya. Bisan para nato sakit. Sakto gina para niya. Igsoon, mao niya akong timan-an igsoon. Ang Ginoo, He is the God of wisdom. And sometimes there are so many things that happens in our lives nga gitugot niya. Nga dili ta katugkad o dili ta kasabot. Why? Because He is the God of wisdom. Ang atong kaalam, limitado ra. O dili nato na matugkad. So instead nga ato ng tugkaron, ngano manino, ayaw lang ngano, pasalamati ang Ginoo. Sa dihang imong pasalamatan ang Ginoo taliwala sa imong kalibog. It means nga imo siyang gi-invite. Imong gi-invite yang presensya, imong gi-invite ang iyang miracle nga mupasundayag sa imong sitwasyon karon. Imo siyang gi-invite nga musulbad sa imong problema. Let's pray. Father God, thank you for your word this morning. Salamat Ginoo sa imong message of hope Ginoo. Imo ming gipahinumduman nga wala mi katungod nga mo question sa mga panghitabo sa among kinabuhi. Wala mi katungod Lord mo complain nimo kay bawo ka sa imong gibuhat. Kay ikaw nga Dios perpekto ka, dili ka mapakyas, dili ka masitpyat. Tanan nga panghitabo namo bisan sakit pa para namo, sakto ka. Og naay mga panghitabo namo nga sakit kay nga dili namo masabtan, dili gid namo masabtan ug dili namo matugkad kay tao lamang mi Ginoo. O ikaw Diyos, ikaw ang among magbubuhat, binuhat lamang minimo. Limitado Ginoo ang among kaalam kumpara nimo. So Lord, salamat nga imo ming gipahinumduman karon. Nga bisan unsay mahitabo sa among kinabuhi, wala mi
wala mi katungod nga mo complain, wala mi katungod mo reklamo, or even mo question nimo, because you are a perfect God. So Lord, tabangi mi, I pray to all of the viewers this time nga sa tanang panahon, tanang season, bisan sakit kayo, among exercise ang among baba Ginoo, nga magpasalamat kanunay kanimo, nga magdaig kanunay kanimo, nga magsimba kanunay kanimo, nga mag-awit o pagdaig kanunay kanimo. Bisan dadko kayo mong ang unos Ginoo, among i-exercise Ginoo, among anaron Ginoo ang among kaugalingon nga magpasalamat nimo kanunay, instead nga mangutana or mo complain. Because everything that happens in our lives, Lord God, gitugot nimo kay makaayo gyud na. Dili lang mo masabtan apan sa unahan ma-realize ra namo para ra des among kaayuhan. And sometimes, Lord God, imong itugot ng mga dagkong problema aron Ginoo imong i-display ang imong miracle. So instead nga mangutana mi nimo, mo question me or mo complain me, Lord, tabangi mi nga pasalamatan kanamo kanunay Ginoo. And I pray, Lord God, kani nga pulong nga among nadungog karon Ginoo, matisok ni sa mong nahunaw kasing-kasing. Every time maka-face me, makasugat me og lisod sakit nga sitwasyon, una namong buhaton, thank you Lord. Salamat aning problemaha Ginoo. Salamat aning unusa Ginoo. Salamat ani Ginoo. Instead nga mangutana mi nimo. Tungod kay ikaw nga Dios perpekto. Perpekto, it means wala ka masayop nga nung gitugot nimo ang mga pangitabo sa mong kinabuhi. Salamat Lord, again, dalaygon ka sa walay katapusan. I-bless ang tanang viewers karon. And I pray to all of the followers in this page, Lord God, to all who are watching this time, nasayod ka sa ilang struggle, ilang problema, Ginoo. I continue to pray, Lord God, nga padayon ka pagpamuhat sa ilang kinabuhi. Padayon ka pagligo nila, Ginoo. Unsa man ilang problema karon tagaan nimong solusyon, Lord God. This time, I continue to speak life for them in Jesus' name. I speak miracle, I speak blessing, financial breakthrough in Jesus' name. I speak, Lord God, inner healing and deliverance. I speak peace sa mga naglibog. I speak salvation for their whole family, Lord God, in Jesus' name. And sa tanan mga nangitag trabaho, Lord God, I speak more opportunities para makatrabaho ang imong mga kanakan, Lord God. Tanang mga negosyante, I speak blessing, I speak favor, kauswagan, paglambo sa ilang negosyo, Lord God. And I pray, Lord God, mahimo sad silang matinud-ano nimo Ginoo. Kay maunay sukdanan Ginoo nimo in Jesus mighty name. Thank you, Lord. I speak miracle, I speak wonders, signs and wonders, Lord God. Sigun sa ilahang kanihang kinahanglan karon, Lord God. Unsa man ang ilang pinaka-need, pinaka-gusto nga may tabo karon Ginoo. Nga ilang gi-desire, Lord God. I declare, Lord God, imo ning i-grant in Jesus mighty name. In Jesus mighty name. I pray and I declare, Lord God, nga mamuhat ka sa ilang sitwasyon karon. Wa ko kay baw apan ikaw ginuway matago nimo. In Jesus name. Thank you, Lord. So niningtak na among dawaton ang milagro gikan kanimo. Among dawaton ang mga pamaagi nga gikan nimo. Among dawaton ang mga solusyon sa among problema. Among dawaton Ginoo ang mga kaibulungang butang nga gikan kanimo sigon sa among gipangandoy karon. Dawaton namo ni Lord uban sa dakong pagtuo. Himoa lamang ming kapiyalan sa tanan. This is our prayer, Lord God, in the mighty and powerful name of Jesus Christ, our personal Lord and Savior. Amen and Amen. Hallelujah. Mabungahong adlaw mga igsoon. That's all for this morning. See you again next time. Basta makalugar ko. And thank you again mga subscribers ani nga page. Thank you so much. And sa tanan nga wala pa makasubscribe sa atong YouTube channel, please subscribe. Ang link nasa caption ani nga live. After this, ako ra ning i-download o niya ako ning i-upload sa atong YouTube channel igsoon. Again, thank you kayo. Salamat mga igsoon. And this time akong ibalik ang tanang dungog ug himaya sa atong buhi nga Dios walay ako. Amen. He deserve all the glory, all the highest praises. God bless Pastor NG. Okay? God bless. Kita ta this Saturday. And Brad Brad Jomar. God bless. Amping da kanunay. Nakas akong pag-ampo. And again, thank you sa mga subscribers, ani nga page, star senders, tanan nga mga nag-invite sa inyong friends to follow our page, tanan mga avid listeners and viewers, thank you so much. See you next time, no? Kita ta, mga igsoon, pohon. Maybe this afternoon or karong gabi. Basta, igsoon, mao ni ako ikabilin kanunay ninyo, ampo, amping, abante da kanunay igsoon. Amen? So, I pray and I declare that today is gonna be a blessed day, a fruitful day, tanang buhat sa inyong mga kamot panalanginan sa Ginoo. Dili matapos rong adlaw nga di mo i-bless ni Lord. Amen? Keep safe everyone. See you next time. To God be all the glory. God bless.